Kumusta mga katawan? Ano lang ko i-share ninyo may tungod sa balaod sa Diyos ang gihatag ngadto ni Moises aron isulti sa katawan sa Israel. Og kini nga mga balaod may tungod kini sa balaod sa ikanapulo kay mao kini ang gisulat sa balaod sa Dios may tungod sa ikanapulo. Ug ako kining basahon. Matag tuig kinahanglan gahinon ninyo ang ikanapulo sa tanan ninyong abot sa inyong yuta. 23 Kan-an ninyo kini uban sa binuog sa lana, ingon man usab ang mga panganay sa inyong mga baka o mga karnero didto sa tubangan sa Ginoo sa dapit nga iyang pilion diin adto siya simba aron makakat-on kamo sa pagtahod kanunay sa Ginoo nga inyong Dios. Kung kamo layo sa dapit nga ampuanan nga iyang pilion ug madugay ang inyong paghakbaktas ug dili ninyo mahimo pagdala ngadto sa ang ikanapulo sa inyong abot nga ihatag ninyo sa Ginoo, ibaligya kini ug ang halin maoy inyong dad-on ngadto sa dapit nga angay nga maoy gipili sa Ginoo nga inyong Dios. Ipalit ninyo kini og baka o karnero, bino o bisan unsa nga inyong gustuhan. Kana kini paglipay kamo uban sa inyong panimalay tubangan sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw